Okay. Hello? So, hello. Mao ni ang mga bag-ong set of officers sa CMU Alumni Association Incorporated. Yes. Ang presidente, kining istorya, si Maria Luz Soriano. Ang vice president, si Herson Simborio. Secretary, si Emmanuel Yanyo. Treasurer, John Paul Adorable. Ang auditor, si Roger Tan. John Paul ba or Paul Joseph? Paul Joseph, whatever. Paul Joseph. Paul Joseph Adorable de ay. Oo. Ang PIO, walay lain kung dili si LG. Yeah. Iman Aninayon. Ang miyembro sa Board of Trustees, Luella Cabahog, Calixto Daquiado, og si Roy Agbayane. Okay. So, mao ni kani nga ang mga personalities. Mao ni ang mga lumilihok sa atong mga activities para sa atong alumni karon nga tuiga. Yes. O if ever nga namoy mga pangutana, duula lang na ang mga personahe nga gi-mention sa ato ang speaker karon, no, para nga automatic matubag ang inyong mga pangutana. Yes. Oo, kabahin sa atong mga activities. Dayon di ay ang atong opisina, ang official natong office is actually located sa Fulbright Garden. Yeah. Diri sulod sa CMU campus. Yes. And we just had our meeting, di ba, Yes. ganinang morning until Oo. this afternoon.